Kita. Kalan mo. Survivor lang ka. Oo. Milagro. Saan uni mo na ibananhan nga dang ano may cancer ka sa buong Ay, tapos kita. Tong June. pag June lang nga daya Oo, oo. nga year 2021. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dod's Torta. Karon lagawon ta si Hani Alibod Barin. Nakadungog ko sa iyahang kondisyon karon. Maong lagawon ta, tanawon ta kung unsa gyud ang iyahang sitwasyon. Karon sabay ta, malagaw ta. Tara, magturta. Mga Dods, tana larga ta and na ako igidala na gamay lang na pasalubong gatas lang. Kaya mo na ilahang maintenance daw. Ang problema is gatas and ay biscuits akong i-offer. Ito sa Porok Uno sa lugar ni Hani. So na okay. Hello Len, Jing. Ari balay mo Jing ho. Nagsimba pa si Inang siguro. Hello. Wow, gapang labasan da. Sige. Be, shout out. Sino shout out mo manang? Shout out kay Jing Jing. Makita dan ni Jing Jing. Ajeng! Ada kami sa panglaba. Ja, sige. Amo na dyan, amo ubra ka daga, laba. Uman na ba, tiga? Kag magkaon. Ang magkaon. Inom tuba pag uman. Pag uman, ito gabi. Pero kanay pag gabi, inom tuba. Tawa again. Amo lang da kinabuhi manang no lingaw-lingaw. Lingaw. Ang gali. Gusto mo kami na indikan ka. Vaksin. Ansa, wait mo na pa vaccine? Why pa? Ansa? Sa sunod lang. Sunod lang. Mayad, very good. Sa dos siguro. Sa dos. Pagbalik. Ay, very good. Na mayad eh. Sige, i-promote nga dapat mapabaksin gid ka. Ay, mapabaksin ko. Ay, gulay doon dito kagwa. Tama gid. Kita sakay sa bus. Protection. Oh. Hindi ka lingaw-lingaw to sa gawas. Gani man di ka Hindi ka paigo sa mga dagat. hindi ta ka inom sa dagat naman kagay makapangihi. Mali, nainom ka ba ya? Ehe ko, kung mabong. Tama gid. Ang ginawa ka. Jai, shout out Jai. Sino to nakainom kaihi ni nanay mo? Ban, shout out din Ban. Sa sunya ni mo. Ah, Ay, jaga lamba. Yee. laba. Siya mo. Sige, si Belen, si Dindin, si Manang Wina, si Jaini, kag si Banban. Banban. Jai, shout out sa itong taga-Agman, Jai. Shout out daw kay VJ. Vincent John Mandalope, shout out daw, oh, Jenny. So ato na may kay Hani. Kauban ang atong gwapa nga BHW, si Inday Anali. Hello. Oy, ato anay kami, biyaan anay kamo. Bye-bye. Yee. Pao. Salamat, Pao. Nga artista diri oh, naligo. Naagian nato. Di Indaya dun. Okay. Hello. Okay, palamig. Brown out man. Okay, diri ta maligo. Ay, yun o, sa iyang lapla. Ay, di ko po Sige ay. Sige, interview. Hello. Sige sa pamakawon, ansa din to? Sa lower, shout out. Oh, shout out ka sa taga-lower. Ay, oh, bimo kayo. Kahit ang tulo. Ay, brown out. Shout out sa taga Kipalili. Kay Tatay Jundel. Yeah, naapa jud mi kauban si. Hello. Hello, sana okay. Taga Barack Obama ni. Taga Obama si DJ. Hey. Oh. Hi, hello. Hi. Morning. Balto kami diyaan. Ni mauni ang balay ni Hani day mo dyan balay nanda Hani day no. Hari. Ako hindi. Hello, good morning. Morning. Ay, hala, masulod kami.
Ha? Masaka ko. Amo do lang gida. Hello, Han. Ay, ano na yan? Ano na kun siya, oh. Ana mo lang gida ang na. Ay, di, Oo, salamat gid may sila. gatas na kagkuan. Ay, salamat. Amo ginawa. Ay, sana. Gali. Pa ano dadang beer brand dang kwan okay lang. Oo, adult nga beer brand, anlin. Amo da ginaano na nga gatas. Liso-liso. Hello, Han. Hindi gid. Amo lang gid na. Ginatulak lang kuno wari lang. Oo. Kon bangilan sa niwarin nga alala. May host pa magud siya, sir. Ay tuod. May host pa sa ano day. Oo, subaga na bay. May why doon, away doon ka pangsyon, Kay hindi pa pabor hindi ka pa- doktor ay kasi maglain ginawaan ng Kung bulon. nakatabang manggod sa iya na, sir. Di kung gabihan makaturog pugkawhan. Oo, di turog Ay mata. nami man niya turog mo. Turog mata, turog mata. Kag ampuan ama ulian sa lagi kawan. Amo do lang gid. Ay, abi mo, nauli ano man ako ba? Ay gali na ano siya. Ando kawhan. Abi ko kay katong nga time, amo do lang gid ko. Manggod pugkaw. Gana-gana po na siya. Dito sa diya mo ano kuno to ay? One lang. Ay, stage 4 kita ang cancer ng iyo. Ano Sige ay lang, maampo stage lang kita 4 cancer sa cancer sa Bones. bone cancer. Spinal cord na. Sa likod, the Di final. sa kita ko TV, may tawag lang mo ka ni mo. Kaniwa. Karon sa anak gid kita. Hala no. Ang survivor do lang ka. Oo. Milagro, milagrohan, milagro. Saan uni mo na imananhan nga dang ano may cancer ka sa bone? Ay pagpa-hospital. Tong June. Pag June lang nga daya Oo, karon oo. nga year 2021. Oh. Ay paspas no. Ay, Sa ano imong gib May lang daan ko diya sa mga diya pa spinal cord, spinal cord. manggod, Hawak. tuod. Tiwai sa man. bali sa gamay pa kuno na ano. Oo, anak kita ka doktor, gamay pa siya nga sakit ni. Pwede wal man gud siya. Sira ito mo sa atong nga manghilot nga mga Ani, bakit. no? Oo. Umangan ko ng biruan gid nga lulo na, gapamata. Merko, manghilot. Kuan man gud Di, wal man siya. Galing ay kon ka doktor. Kuan na. Kuan ko no ka immune system nang kaya pa ka immune Immune system ay system. bata pa siya mo. Oo. Kaya mo tuway na pero nga mo na sakit na. Karon na yung nagbata, tama gid ang hambal kaugangan ko nga. Ang bahay magbata nga may bari, gahumok ang bukog namon tanan kapaning kamot nga makabuhat na mo. Amo ida nga ang digi kang bato sa nanay niyo. Maugi dapat dili man. Oh, magbato-bato gid. Oh, di daw musukol ha, Musukol, mga di anak. jud, oh, di di musukol. jud. Kay nga no, mahumok gid ang lawas namon kapaning kamot nga mabuhi man kamo, mabuhi man kami. Nga nanay. Oh. Tinuod, no? Hmm. Daw maigo ang punta. Ay, bato-bato. Tayo, ay, mga tarungan, sir. Tama lang. Tama lang. Tama lang. Oh, mga tarungan ka, niya, i-explain mo nga mali. Pagod na na. Oo. Ay, okay lang. Okay lang, okay lang. Basta. Alam mo kung talaga bata nga, bisan kambag gugit ka nanay. Kung di yawa gihapon. kang Rito bado gihapon. Oo, lampusan, takampat yun, tadlakon. Nga, ikaw, naningkamot, di ikaw na, Tinood na. para kay sa imong Para mga bata sa kay mga- Hani po. Hantod karon bisan sa sitwasyon ni Hani, ara gihapon ka nga, Ay, ara tinuod yun. gihapon ka nga ina, nanay gid mo Hindi mag-atiman. ito, biyak man sa anak. Lain gid ang atiman sa nanay isa. Nuhan ka nang nakuha ka ng hospital, diin ka nag-obra. Nagtrabaho sa Tagum, nag-ano ka? Ano obra mo sa Tagum? Ano, balay. Ay nakatabang ikaw, tapos Pulisya mo ko. ay pulis. Mag-asawa. Di, tapos, Paya! Uy, paya! tapos pira ka katuig dito nag-work. Ano lang. Why lang to? Sa 3 months eh. Ay 3 months lang kag nakuan mo. Ano una mo gibati? Nang dire. Kung why ko gibati dad sir, nami dad bay mga ano mo. Mabuot amo mo. Why gito paano dad magalin? Ano man nagsugod duman siya sakit dire ko. Na-feel nimo nga sakit lang gid mo. Nanangid ko nga mahawa. Pero ay sa kabalo nga. Kabalo sanda, hospital. May pag-abot nimo diya sa inyo, hindi do ka kapanaw. Hindi na Nagisudo ko kalakaw. ka panaw. Mag-start pa nga di kalakaw, mapanaw. Nagisudo ko ka panaw. Mm. Nang Opa!
Opo. Basta maglisod ko katikang dra sir. Sakdan. Lisod na bisan pagbangon ko, tanan naglisod ko. Hantod nga naabot ang time nga hindi dugid ka katindog. Hindi dugid ka no. Hala no. Nyaan sa imong sitwasyon karon, ano ang trabaho ni Warren? Way pa matubrahon, pero karon kung gisugod hurnali. Ay manghurnal si Warren. Wala po siya regular na trabaho no, manghurnal lang. Ay sir. So karon kay magsugod nun ka hurnal mo pa pud iyang pag-income. Kung depende pud sa tao kung bulon Kung siya. kwaon pud. Kung way. Kung wala po'y hurnal, wala pud no. Nya ang kuan is sa bayad sa hurnal karon is 350. 350 a day. Usahay may hurnal, usahay wala pud. Unya adin ka nagaano ang maintenance nimo Nga sa itambal nimo. Gapangayo kay libre man ang bulong sa baga. Ay naapod kay sa baga. Na Mara sir. Tapos Duha ka bulan nagatek na no. Rapit sa tatlo. Pito tatlo. Tatlo dun. Magtatlo doon. Pero So, kung iba aside, niya bulong uban na kasi, bulong, why doon? wala na kailain Pero ginatay. gusto ko na vitamins. Vitamins oo. Yung ganang pampatulog gani. So ay pa Kasi di ko patulog sir. Pero ay manggod. wala ang muna walay vitamins na no kay kulang pud ang income sa kaon ana. Hindi usay may sudan sa iwaya. Ana lang. Kung pagid lain pagid karon hay sukad pagsakit ko nang kuway ganit sudan ni wag gid ko na makaon dito matulong niya kanon. Bisan pag kanang lang ko gagatas. bisan bayag ka ng gwapo pa imong kondisyon wa kay sudan lain magugani ikaon how much more nga sa imong sitwasyon. Pangayo do lang ko gatas. Gatas do lang Hindi is na ko kids. magkaon kanon. Pero karon kakaon doon. Ganat eh basta wet sudan di ko matulong kanon. May karon gana do kaon mo. O di, okay duman, ginapugos ko eh. Uli ando ko. So maari ang part sa imong kuan is nagaitom-itomhan sa daw ja? Mabuol man siya sir. Ang guling lang ba, way magagusto sa ligo-ligo. Ay, Mabuol man siya kung sibinan, no? Kambang gani maano pud siya. Oo, daw naabtan lang siya nga. Katudaan niya panahon, daw maukang doon kung nagsika Panginoon, walugod. Hindi man ko pwede maligo sir. Daw nag-drive ba? Ay, Nag-drive nga. may Hindi daw makuha. May mga operasyon. Oo. Operasyon ko. Di ano So, do kung lang. mabuol ni siya, pwede ko baligo kay Baga no, Panginoon. modulanhan. Ang ginaano sa baga modulan. Oo, amo naman lang niya, ko Kamuti pa ibot ko siguro. Pero ano kuon ka doktorhan may chance pa ko makatindog, makapungko pa. Depende lang sa paningkamot ko. Ay sa imo ikaw Pag jud. iterapi ko nung kuniwarin. Tilot. Depende sa akong pagpaningkamot. So, Pero ara sa makapungko baya ko te. ay at least Kapungko no. Dapat wheelchair gani dapat. Mapungko man na siya, sir. Hindi, kagdamo sir nagsiling sa 4 months, 3 months, kon cancer yun nga ng kan, naubos mo. Oo, te ay man. Waay man. Amo ganihan no. Kung igit si Warren Basi na makaluwa. Nakakuha ko nga pwede daw ko mapungko kayo pero magasakit ko dere. te. Hindi kita sa to sa una te nga hindi ko maka Ang ikaw sa Ginoo mga gagmay ka mga ginalsa baya ko niwarin. kan pira imong batahan. Duha puro bayi. Amo na ka magulang. Amo daya. Ay, jeng guwapa. Kag sisilin. Amo na ka mangurang ko lagi sa aton. Hala. Sige lang han, baning kamot lang gudhan. Kumusta inyong kuan supply, pagkaon, Lagi amo gina problema. Mga problema na mo sir. ang pagkaon. Kay ti si Warren way tubra. Financial gid. Wan mo Financial. tubra. Makabakal. Ka dyan, nakapangahon. Makabakal Ang kung nakakahu. Para sa mga subscribers, kinsay makatabang ani nga sitwasyon. So naa siya katiter. Unsa to ato tawag kadto isa? Katiter o kani Oo, dili na siya makaano. Maluoy ka mo sa amo. nanawagan ko nga akong sitwasyon karon mga ko bulig kay
tabang ay lisod lang, pobre lang mi. Akong bana way tarong trabaho, Hurnal. hurnal lang, usay wala. Kisay malumong kasi kasing-kasing. Taba ngayo kog tabang, Sa konsumo, pangkonsumo, daily pangkonsumo, needs, vitamins para madali Vitamins. maulian. Oo. para ano, Para pagkaon, para mas dali ka maulian. para vitamins para dali ko maulian. Anon gid og kasing-kasing. Daw si Tutong kag si Niknik. Tutong na Aranghis. Aranghis. Wow, shout out. Way sawa nga hatag sa iyang sudan. Bisan tag tatlo lang kabilog isda. May makrabilya sa 4 bilog. Nya may kamatis, may pichay. So, dadaan. O basta ba ato na dito suwarin makita niyo ng mga bata yung tagaan. Very good. Para sa iya. Kag si Ninang natiting. Hatag po na diri sa iya og mga gatas, sudan, prutas. Kanahan mo, mo share mo. Isa gamay lang dako na kaayong tabang para kay Honey nga maka-recover pa. Hope and ampo lang prayer para sa iya. Guys, so na-interview na nato si Honey. Okay, need na ko ang inyong kuan ha. Basig naamoy malumong kasing-kasing diha. Share ka sa ato ang blessing para kay Honey. So, kita-kita. Pwede na ta i-message ko ninyo Jessie Lamsin kung unsaon nato ang ato ang matabang kay Honey. Okay, maadto nami human nami og interview kay Honey ha, muuli nami so murag matandog pud sa iyahang sitwasyon no. Nga naa siya stage 4 cancer daw nya payat pero at least naka-recover na siya, medyo naulian na po daw. So napod siya problema sa baga. So at least naay government nga maoynag tabang jud ang gobyerno para sa iya. Libre nga tambal si pero ang gikinahanglan lang ang iyahang mga panginahanglanon sa pangadlaw-adlaw. Kay manghurnal ra pod ang bana, sira po gisaligan ang bana. Hello! Mga parinti ko! Pumando ka mo kani. Hoy King! Duro lagi 160 to yaking ay. Ha? Duro 160 hay daw nag taratambok gawaya mo. Nauna buyag. Gamay na. Ay gamay ang sinina. Dako ka King ba no? Buyag. Ay, hello sa mga binuso, pamili, mga gwapang, mga gwapo. Yay! May ebidensya rin gwapa mo. Ay, nami oh. Dito ko shout out. Galing din sa nakakuha ko. Sige, muli sa ako. Matos ako og tagong bye-bye. Huy, Dongkoy! Karon palagi ko kita sa imo, Koy. Ay, boy, madyon. Si Dongkoy, bana ni Jenaline. Okay. Ari pa si Jenaline. Gikan sa LA, gikan sa abroad. Hello, ni. Kumusta, ni? Kadang mahal-mahal. Okay, ni. Shout out din sa mga iba mo sa abroad. Ay, shout out kali sa mga friend ko sa Kuwait, kay Ate Michelle, kay Ate Sonia. Yehey! Yehey, Lord. Human na kung makita o makipaghinabi kay Honey. Akong nakita nga siya usa ka strong nga babae. Bisan pa og payat na kaayo nga naghigda sa katri. Wala siya nawad-an og paglaom nga mabuhi pa kini og makauban ay iyang pamilya dinhi. Hantod sa sunod nato nga paglagaw, uban ni ako, sabay ta, pagturta. Pero sa pagkakaron, si Honey tabangan ta. Sa pagkakaron, bye-bye!